Lang nanay. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit ug ginuman sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Carla. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinakuluhan. Tadhana. Recorded by X Thunder Gaming. Tita, Maayong adlaw. Dayon sa sur. Mulakaw sa kumaha pa. Asa na masaday ka, Carla? Maadto ko silang Sheila pa. Moadto na sa kasi imong uyab nga babae. Mama, uy, syempre asa pa man di ay. Eh, dili ka na bagyod pausab, nak. Hangtod sa hangtod ka na lang bagyod nga magpabilin kang tungboy. Ayaw lang sa kukupos baba kay ingon ini namang kusugad sa kong pagkatao. Abi nimo, lipay ba kay Miss Mama nimo sa dihang gipagkatao ka? Kay nakabato na gyud mi og anak. Pero dili man gihapon mi makakita og apo kay lalaki man ang imong kasing-kasing. Mao gyud. Ay, pasagi na lang og kuno niyo mga pa. Unsaon mo man akong kalipay. Eh, Ato na ko ha kay nagpaabot na si Sheila nako. Di ka mo anhi, babe. Oh, mahitabo kang dili. Nalangay lang ko kay si Papa, uy. Kulit kayo. Nga naman. Papa ay gimahayan ko. Kay dili gyud ko no mahitabo nga makita sa apo kay unsaon. Babae man akong gusto. Ay da, pasagdi na sila, uy. Unsaon, babae man imong kalipay. Mao gyud. Ug ikaw ang akong kalipay, babe. Bayon ta Gwen. Magpabilin ang imong gugma diri nako. Dili ka mausab ba? Hangtod sa hangtod ang akong gugma nimo, babe. Salamat, babe. Babe, mananghid ko nimo ha. Oh, saon sa man? Dili lang una ta magkita arong Sabado. Kay nga naman. Makikita man gud nako akong maigagaw gud. Maong, dili lang una ta magkita, babe. Ah, sige, babe. Ha? Di ta manuroy ron? Dili lang una, babe, uy. Manglaab man gyud sa akong mga igagaw gud. Naunsa naman ni babe, eh. Wa na malay kay time para nako. Ah, sige lang, babe. Mamawi lang niya ako nimo sunod adlaw. Murag di na kini maayo da. Pila naman ron ka adlaw nga huwag pakita si Sheila nako. Ako ni susihon, babe. Wala ka mahibaw, Kar. So, unsa man, Rick? Ay, pero ni man na makit-an si Sheila nga may kuyog nga lalaki. Unsa? I'm sorry, Carla. Nagkarla ka na lang nako? Sorry kaayo. Wa pa nimo matubag akong pangutana. Kinsa nang lakiha ang pirmi nimo ikakuyog? Akong uyab. Unsa? Imong uyab? May uyab ka? Oh, Carla. Ano kibuhat man nimo nako ha? Carla, pasaylo ako. Wala kay gugman ako. Mahal ti ka. Nahibaw ka gyud ana. Kung mahal pa ko nimo nganong imo mo kong gipasakitan? Nahuna-huna lang nako nga wa ko'y kaugmaon uban nimo. Oh. Sunod tuig. 30 na ko. Ug wa ko'y anak. Ug samot na dili ko makaanak kun ikaw ang ako ikauban sa tibuok akong kinabuhi kay parehas ang babae. Sheila, Mao pasaylo ako. Dili na ko. Ato na ning undangon. Kay gusto na kay ko makabaton og kaugalingong pamilya, Carla. Gusto kong makakita sa akong mga anak. Maong sorry kaayo. Buwag na ta, Carla. Sheila. Recorded by X Thunder Gaming. Tagay pa, part Eric, tagay. Kalma lang, part. Eh, kay palabi diha, unsa ka ba? Sakita lang kayo kung gibuhat ni Sheila lang ko, part. Pila lang ko rin katuig, yung muli gibuhat ako. Part, di lang gyud tingali mo para sa usag-usa. Part, Abi nimo, part, no? Sayang kay ka. Ha? Kung magbinabayay pa lang ka, guwapa kay ka. Pero saon man lagi na ako. Di magi ko maibog lalaki. Babae akong gusto, part. Babae. Mao lagi na problema diha. Ah, sige, sige. Mag-inom na lang ta. Aron makuha-kuhaan ang imong kagool. Buntag naman eh. Oh, sakitan sa ko, uy. Sakit sa ko kalawasan. Oh. Ano man eh? Ano ko po si Nina? Nagmata ka na day? Oh. Eric, ni ako sa inyo. Oo. Ubog kay kagabi oy. Mong, ako lang kang gida diri sa amo. Og nganong wa ko'y si Nina, ha? Unsay magibuhat ako? Sorry, Carla. Ubog sa ko gabi og natintal ko nga nagtanaw nimo. Maong may nahitabo na tong duha. Ay, ay, Diyos ko, Carla! uwaw, mapay muslanon ka. Carla! Carla! Sorry kayo! Carla! Ah! Ah! Taod-taod na kong nakabantay nimo. Wala kay gawas-gawas. Nagmukmuk ka na lang sa imong kwarto. Nga naman ka. Samtay akong gawson, ma. Wala naman ko'y uyab. Buwag namin Sheila. Ayo! Oh. Ayo! Ang traitor ay. Lang! Ang imo man dayrong Ah, si Carla. amigo, nangita nimo si Eric. Nahalagawasan ito. Ayo! Ayaw pasudlam, ha? Ingna nga nilakaw ko. Carla. Unsa ba'y nahitabo ninyong Eric? Nag-away mo? Wa man, ma. Ha? Nga, ganun, dili man ka makikistorya niya. Nga sa una suod, baya kayo mo. Basta eh, di ko ganahan niya, ma. Maong kon mo anhi gani siya. Ayaw ginapasudlam, ha? Lain sa akong ginawa, ano eh. Pinag-adaw naman kong ingon ini. Unsa man, Carla, mabdos ka? Ma, Dugay na ko nakabantay nimo nga luyak ayo ka. Ug karon nagsuka-suka ka na gyud. Mabdos ka unsa. Ug si Eric ang amahan. Ma, Ayaw na paglimot. Kay nisulti nako si Eric nga may nahitabo ninyo katong hubog kaayo mo. Ma. Akong ipatawag si Eric aron maklaro ni. Unya, unsaon ni ron Eric nga imo man day nga papagdusa ng among anak. Salbahis pagod ni siya. Mangunay man. Sorry kayo, Carla. O good sa may plano nimo sa among anak, ha? Eric? Ang tinuod dito, sa una pa mo ko nga ganahan ni Carla. Pero mahadlok lang kumusulti niya sa akong feelings kay musumbagan niya ako. Pero karon nga may nahitabo na namo ug mabdos na siya. Andam na kong barugan ang akong gibuhat niya. Ang buot nimong ipasabot, no? Nga mangasawa ka sa akong anak? O tito, tita. Andam ko mga sawa ni Carla. Labi na karon nga may umaabot naming anak. Ah, unya, Carla, unsa may imong ikasulti ini? Aw, wala ko'y mahimo ini. Agtaan sila kay ko kay mabdos mo ko. Oh, sige, magbinyo mi. Sa hindi inaasahan, may minsan lang na Wa ko magdahom nga mao ba ni dangatan sa akong kinabuhi. Nagikan sa pagkatumboy, nahimo kong hingpit nga babae. Usa ko magmahay kay pinangkaam ko ni Eric. Di ni nalang kutob og daghang salamat sa pagtaga ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka na mga higalan kaagi ni Carla nga taga Hilongos, Leyte. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nag-ulahan, Tadhana.